Aira. Ayaw nang bana nag-umbaw ang bana. Sinaw kayo nagkuha no, itingga shotgun. Kuwanta na nato ng mga tawanan. Nay baso dire. Wala puli-puli ra tungod. Nay baso. Nay baso. Ay tigtagay dire. Kita pawikan dire. Ha? Kapuri kanina di ba kayo mo tumbling ko? Sige. Wow, klaro. Light, camera, action, go! Sige. Go na siya. Magsige na nalagan. Sige, larga bola. Tanding ko. Ako. Barawa. Kana tumbling. One more drivers. Galay pa oh. Lorino Lojoman. Best funny moment. Gramir. Pwede yung nagkatamblingan dire ay be. Ato tumoy. Balay. Bale lagi ka tumoy. Ay tum. Ginagmail ni. Hampir na eh. Nah, isa ka na. Wa nagpares-pares no. Ay tumbling. Bang! Ibalik si tumbling, kaya wala siya kaklaro og tumbling. Taray. Alright. Dito layat sa unahan, kaya rin klaro. Gizo, manini mo. Sige, bunal. Dito, layat. Layat. Sige. Bulasot ka? Sarap.